mga medalya sa UIPM Biathlete ug Triathlete World Championships ang mga atleta gikan sa Ormoc City niadtong November 1 hangtod November 4 sa Bali, Indonesia. Nakuha ni Princess Hani Arbilon ang gold medal, samtang silver medal usab ang nakuha ni Shaira Aranzado sa women juniors category. Samtang sa triathlon, nakuha ni Joey Godbout ang silver medal ug fourth place usab si Jesly Roman. Sa mixed relay, nakuha ni Samuel Herman ug Shaira Aranzado ang silver medal, samtang bronze medal ang nakuha nila ni Herman ug Juliana Shane Sevilla sa triathlete mixed relay. Sa Ormoc City naka-base ang mga National Modern Pentathlon o gisuportahan sa LGU Ormoc, Philippine Sports Commission o Congressional Office aron makaproduce og mga dekalibre nga mga atleta alang sa national ug international competition. Gikalipay kini ni Leyte 4th District Representative Richard Gomez ang ilang kadaugan sa mga atleta nga nasugdan samtang siya pa ang mayor sa Ormoc City.